Tinagian kaya sa katawron na ayam mi aprian na suskinian na namiyap nyatang kadsa ginawa niyan at tigin ayab sa pero na alpante na pulaos kakagi mi aprian na suski walpante. Diap man nagian kaya isaon na piyang aprian sa alpante na ayam mi aprian na sutangilan niyan na piyang magapraprian na kagi maulad na ini pangibarat niyan wantong na imaraniron na tigin ayab pero na alpante na nigu. Diap managiang kaya isaw na kagianian miya tapugong suikugian. Adi mamagi kugikug sualpanti na piyang aprian na ad nabumbul ko kapusan yan. Natigini aptiro na alpanti na payopas. Tinimagi ang kutwa talukataw. Tinimo sira nagiang kutwa matausap aptiro na alpanti. Na inisya niya ng kutwa isaw na naayapit tiro yan. Naayapit tiro na alpanti na pulaos. Natigwi isaw nakapamrakya kianan. Kakanaw ba pulaos kaya tiro na alpanti na nigo. Na Suisa na tigin nakapamrakya kianan. Kaya tiro na alpanti na payopas. Nadasiran din pagayon ngayon. Nagyugod kila ng kutwa ikapatiran. Akatawan niyan wanti na tiro na alpanti na tigin na nakapamrakya. Nadatara masusuin niya agama Islam. Anak keton ka. Ayaw mo sabutian ko Islam nakasembayang. Anak petiron ka. Ayaw mo sabutian ko Islam kabagay sa diakat. Anak keton ka. Ayaw mo sabutian ko Islam nakapnay haji. Nautiro ang kau na padepan ko so Islam. Padepan ko Islam so kanjihad. Na padepan ko Islam so kapakabagra ko lawas na tigidam yang ibu grup na iku Islam. Sabab ko kabubuda. Nasabutan tanu so Islam. Tadi ini di kakakandungan ko agama Islam ayaw pagkakanaon na so mga babagra mga mama. Kanaw babagra niya kalala mama. Mabagra so paratiyan yan. Mabagra so kataon yan. Mabagar subadan yan ka. Apiap man ayat kataong ka na datar kalamas ditai. Upama ka kirupatan na amay kung kedalang kasaygaan na din nabadian ko to kataong ka. Juti katir Rasulullah sang uto atigina al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid da'if wa fi kullin khair. So atigin sung mu'min na mabagar natumo nagupirmiru si ikwallahu ta'ala di sung mu'min na kalusip. Uwi da tigin na langon na nakamapi aniran. Langon na nakamapi aniran. Uwi na so tigo mga lukstanwa andi pantagdang nagarungaw pantagi pikiri din na makatitimpawaon. Kamuatan ng bidaan umala adi inian manggalbag ko Islam agu so sumisi kader sa walay amay to adi inian manggalbag ko agama Islam. Na apiap man idi kakapanaman sa di kakang galbag kasi ikugalbag na amay kuriban agiyang kaayaw kita'y pikiri ang kaon kadi kapang nagnadid na bali agiyang kuto adi ang kang galbagan. Kambelay ka na amay kuwaya ini panukod kaon na kayo ako paya na balingan ka na kaya dugang kaupan naging kesuatan wa may ko ditanu kunan nagyang kay agama Islam apia sa katanu na kedugan tanuron na kegitan tanu na ditanu sebut no tunay petero na agama Islam kaya napakapumukag tanu na so mga tawa petero niyan suuntol ngutati Rasulullah yati ala an-nasi zamanun yasduqu fihi al-kadhib wa yakdhibu fihi as-sadiq wa yu'tamanu fihi al-kha'in wa yakhunu fihi al-amin ويتكلم فيه الرويبضة قيل وما الرويبضة يا رسول الله قال الرجل التافه يتكلم فيسمع له الناس Sulaiman ang kuto katir Rasulullah o kama kala sallallahu alaihi wasallam pekaw maatigin kung mga umatak ng kuto masa ayap rati aniran na so mga bukog na malunyod ka na masusuatan mo iman mitiru ang kuto katawan tanud da bukog na keparati ang tanurupan mitiru ang kuto sa kataw kumya magana sa bahasa Arab na sibuto kabituy sa alim kamata anak ya so udan kanara ka umat lataw apia sudi pato takabituy sa alim na pembituy sa alim kanya lalimatan wang kangaran alim ay mambu kabituy tanuron na alim na kata guru akna si Ilyas Abdul Salam ayam ana alim ni susumpat sang kuto azabun alim siksa amali pedis na ayaw umi berat sangar amam ini na alim nari alim na kebalestan na mali pedis apia sudirung kapapatutan na nari mali pedis ay mambu mi aswatanu na miya kali pedis tanu na mimbelu isu sa bagi jok bakas aulugan kasa sarapi na mimbayuk sa radio apia dipatutan tiru na pirmen mata na kay gimi aswatanu Manong ni masam niya makapire ni gawi niya makapire ni ragun anami tiru na nakin ang bagaya kan kagapakay sukang bagaya ka for plincha ko alim upama na kagimili ka dunya po sa marsik na naskap na inan po ka sa marsik ka tigo sa bagaya nakikadidit mga asar anami tiru na nainutan di punggudaw laang biya kay sa mga padugang kung nasumyong sila sa kagayan ay nadirak nun manutur na sa katauron mga kadi ay kapumututan ron na kadi kamasay niya ma kapang ureksyon ng kaya mas hatanoy man to
Ayat tanu pagilain sukip kilapi atau kateru na kuriksyon ng tanu. Upama kagirawa ko haji na sumalalayam sa kadi na tigina miyakilo si ustad kak na uba haji kakadi. Disebut miyakilo na uba arwah. Gi usuy manto. Ayat ke kuriksyonan na sumatao na ayat pembuatan na so kalalalungan. Ayat tanu papagkagimamon. Gi man ti usor ka tanu. Mangugulaw la tanu. Na sagad tanwaya na kinanglan na may lay tanwang kaya masuswatan uman isa na ilayin yan masuswayan na pananggilain yan uban yan kakuriksyon niya giyang utokman diniyan katawan muto atiga luksak na ya di tanukuan mamagatakiya ngi ginawa itanong na datarang uto talo ko mga mamaa sumiyo sa kagayan nisisibay sidang sa kwarto manisa na kuminwa sa satiman na kwarto kagi ko magalas mo si sa kagaruin na miyagdaman ko to sa katawro na penujulan rakan. Agu magaru ko ta. Kaya mga pediyan. Malunian lika na giyang gaya kuan. Paitaw niyan na mili niya naman isakiran na agna pediyan. Natigyan ko na ito na miya suwa iwan. Mamatigyan ko na ba niyo piya kada suwaga ba? Niya ko na miya siruiran na tatar kekan. Allahu Akbar. Kadin, apaga kalagkaw tao, kapitiru niya ka, aso iyara mo Rasulullah, nang gulaw lang ka na, gulaw lang ka, kakagipitiru yan. Kang kanumado ka to, makadumpa kong naraka jahanam. Mata na kaya giya widak kalsang masuswatan. Na may kuspetiru untas utul, nati gusto bagiya, kaya taraluan, andi katindig yan sa member, na pangaradin tanian, na taman sa makatana, na papangaradin tanian, na inungkap laki mapapangaruan ka, adna napaka, apagaruan na naraka, ang kakada isa nap. Kaswaruan na may kuwan na napian, natindian kakadikakan, kakagi matatago na lang igino to na, dataro maranaw, at taman sa diun mada, agyan kaya napian, agugi lang igino, na di ka pa kayo ba makasul ko kasurgaan wallah. Kasallahu ta'ala natina, inna allaha tayyibun, la yakbalu illa tayyib. So Allah Ta'ala na mapiyak, daat terima niya narwat ko mga tipiyak. Ayat tingin na sabab pa ka sa sababan si nasuditan ka sa sabot ako agamat. May sabab sa diyang kutwa di tanong ka sa sabot ako agamat tanong. Nauman isa na ayaw po pagkunian ko agama Islam na sudumada itong kuulaw lan yan na gusto didubitan yan. Pagkaruma isiran na andi ka pagkaruma iran na miya talo agama iran. Talo agama. Paganayro na agama mga kulungkwag. Ikadua agama na agamay bantugan, agamay daranda babupian na sanay do kalikudian sa kawaraw niya na tao. Na matagbo din ikatalo agama sa agama Islam. Kaya po agamaw ni Islam nagikakuloon sa kawingan. Na aya agamaw no mga ribu itanong na isitri sa dada tariya na manayar gagawon. Kaan mi para dada taro kipapadadaan ko mga Kristiyan. Na ayar ko ni bantugan. Agus si daranda na di maka patiru sa udidaan mapankat sopskat ni daranda babupian na sang elo kalikudian kakepulangan sa tao. Hindi kapaka tidung kawingan ko kawingan nun namya ka tidung si daan nyo to at iginahibit sa kapuro Allah. Aw di mi bitadang kay apagupawan na nawakan og kuwing. Kadi kanu makapkuwing. Ato na ipagupawan. Ay pagupawan na pagupawan sa buk. Yun di petiru na pagupawan. Ino ba na miyalitan wa kiyaw pawan sa buk da? Ay mata na amay ko saka na pagkuan ka adiyang kai. At tamok ay ni bitang kuwata ka para sa pagupawan. Nakapakayman ko Allah. At kagi miya lalim ko to. Napakiyaw pawan kaniyan kumong karaguso na kir kukubang kakakagikian ka sudak. O nakapakay ko Allah. Kano ba kanon inwaji? Eno ini ditiru pagupawan na iya di dinamia bati akan bahasa Arab pagupawan bahasa meranawain ikadua na sikat sila sa pagayanan inshallah na pagayanan kadno mo kada gusto nakir ko kubang ka kasul kaun kakagipin bebegun kang kay agama Islam ay mana niyan na pimbegun kay ni ko agama adi ka tiru na agama ini na subis Rasulullah na ada niya sa buta ko agama askay niya kapaguman na meranaw mata na kaya, marag na masaswatan ka. Tiya maguman na tanong sa agama Islam na sa Rasulullah na dadiyan nun miyuman. Ay manan yan na, malatanoy ka tao, ayaw patsurunar ka tanong na syaitan, iblis, adi sa Rasulullah, ayaw turunun na so Jibril alaihi salam. Kata na kaya, mapumimikiratan wa kaya. Kamatanaw di tanong pikir-pikir na doon tanong niya na mga kaadun Allah Ta'ala. May sabab sa natigyan na matagalap pa na yung kulalan nila sa Islam. Napapililibatan nila. Kuya, papililibatan. Sa usa dumada itong ulo
gulaulaan. Mapupekal biyu tausu lulutian di sukabaya Allah. Umakan sila bukun sukabaya Allah, aku sukabaya mga tungan ini na pipalantig sukabaya Allah na iyap ke kuan naging kaya kabaya og ginuma. Kabaya utungan ni. Namataan ko Allah. Tamang pagsama pagpadali man kay nina, umatay ka, adi ka makataubat na itagong kau neraka jahanam. Kasigurado ka neraka na itagong kau neraka jahanam. Kay papena ko tong kaso Allah Ta'ala, malakap simba ang kakiyaki uto, adi su Allah Ta'ala kaya nga disusuatan. Yang ada tarai. Na inuain, madlagi di isi iteru. Madlag manari di isi iteru. Kasabab ko kabubalu yang kaing di tanwa pamamaluya. Mata anak itu. Adi tahun na makapengian sa tiga kapaginupan tahun o mga diwa tahun asisalin sa manusia. Bedi benar. Adi tama petiru sa untol. Kaanda siya para rakata. Ayaw mo kapatiru atas sa untol na upamakamak ayon tako kabayo umala mama. Nasakan na pipikiran yung na atin digak na in. Api ang taon na mamasayang da Pilipinas. Napatiru na kanun akariribat yan na may kumailayak na ribat. Katamang paniman to, nadapan, aba kumiyat to na okay, aba ko sulindirin sa agama ko, kapat biro na pun sa untol, kakagiginan imya kadagak na inukitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindi man tiro sa susunod ni kapang siya-siya kianan ka, marangita ka kilayawn. Napuno to ko di ka sasabot ako agama. Kaso kung sa Rasulullah, naigira pa pangusiat, nadatar, kumandera sundaro, opisyal asundero, mapuro asundero papengurdingan yan sa mga sundero niyan. Nabalam niya si Maaka, ang mapuro asundero papengurdingan dataro kaya da sa napas. Kakagi kaya sabutan sa agama tanwai, na yung kapag agama Islam na dataro aawat no malaikat yan. Babusang bayang na dataro kaya da sa napas. Nakanaw baginan ni kabay o agama tanong. Kami kaysa kung wakto, namiyay layo umara sa kato mamadi simbayang lalapi niya na ulo niya na dataro kaya da sa napas. Nakagi makapasad simbayang natin yung nabuno ang kawallahu ta'ala kabiyuno kar kami sa agama. Nagimahan ho ina. Kaya sabutan niya sa ulama, o di na pinulong ko agama na utapiya na nabala nga kasabar tuan di. Kano baginan niya agama, ulama? Kaya patiro na ulama na kagaganian gerawan yan, akakuan yan, kung kabnar wagaman yan, sababi ang tawakad no Allah Ta'ala. Giptiro na ulama magawid ko agama. Kenapa yung patiro na ulama, na apiyaw kabnar wagama, na isang kopyan, na isundugyan, kuda tayo na kaadno Allah. Kamata na kisyanan sa hadapan ko Allah Ta'ala kung mga tao. Apiyaw raw niyan sa atas tanggungan, adi niyan patiro unso tituntol. May sabab siya, tigil lang, di ka patiro ako tituntol na, miyasan sarang kaya kapapagin na tautan. Na miya binasa so kapapagin kawiyagod. So mong kasapadian na ayaging kaso, tabi ako kung mga padigang mga untol. Kaya naman na rin mabuo na kato na, ginian pa kayo nag-kapaning kawiyagin ka, bulaburo sa mga ingitino ka, kagiid na malaw na kapamrang. So mga ko padigang ayagan kaso, bangalayan, hindi na ito na. Natigin na pamasaan nga dangkianan ka, mataan na tablay ni. Na pumamasata, pumamasaan, o hindi man ay kauuntol yan roo, adi ipa sa kapatibulaan yan. Takinubagi yung tigang kutwa diro na tiro, baka nung di pa maning igira mga jamaat. Takinubagi ginaging kutwa diro tiro, kaya nung penggiraw, at pamasangkad na nan katablay ni, kapanababaya pipikiran niya na tabla na, sudagangan yan, kaya pipikir niya na tabla na, so tabla ko tinda niya na yan didekanan. Ibita tigil na kapuro Allah Ta'ala katablay ni. Nakanaw ba sudagangan yan, kaso tabla ko tinda niya na yan didekanan. Kaya taralo na kaya maranawain. Ay giram yan waswa na kubir. Naya kada kena merana ni gira miya kaswa. Napapakapasangan di sub kaswa yan. So mga wata tanong ay pagisir ka tanong pa na isa alungan na mori ko man isa naman ay paratiya na may layta si wata yan na lumalakas sa mga lalanaya papag-eskwela sa mga eskwela na yan sa sawaan niya nun so di patuta sawaan. Naman na niyan pananayan niya si Bilma kagi ilalay yung napananayan na niran. Napakubira ka pananayan niyan. Sudah so ibil manapsu niyan. Niya lapis ay piananan niyan na pimurkaan wallah na pimurkaan mambu Allah. Miada ko agama niyan di kebetulan sa muslim. Ilay na kabu na di pembuluya bilma. Ayat tama na isgan akapasang yan ng buluya bilngat. Lagi sa papamya binas amam. Masa tanway ka anak siya pagda anak natin.